Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagagawa ako sa Diyos na naman ang kalagahan sa kanya. Magpupungan sa langit o sa lupa. Nagagawa ako kung si Kristo, iandog ko man ang atong Ginoo. Bitayan ko siya sa lalang sa Espiritu Santo. Kung matawag na iyang kahulay. Lagyan ko siya sa sugod ni Porcio Pilato. Ilansang sa krus na matay dito po. Niyay ko siya sa mga namatay, sa katulungan na naman mo siya. Nisaka siya sa langit, nung nakalingkod sa tuos sa Diyos samahan, makagagawang sa kanan. Mubalik siya ng pagbubuong sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santos sa Katoliko ng simbahan, sa panagkapit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdayhan ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta maynon sa langit. Ang kalanhan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. Amen. Maghimayat ka Maria, punong kasirasya, ang imong Diyos sa nakanimo. Gulahan ikaw sa mga babae na tanan, o gulahan mo sa pagbuma sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyan mo kami mga sasala, karong sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimayat ka Maria, punong kasirasya, ang imong Diyos sa nakanimo. Gulahan ikaw sa babae na tanan, o gulahan mo sa pagbuma sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyan mo kami mga sasala, karong sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimayat ka Maria, punong kasirasya, ang imong Diyos sa nakanimo. Gulahan ikaw sa babae na tanan, o gulahan mo sa pagbuma sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyan mo kami mga sasala, karong sa oras ang kamatayan. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Bayon sa Pilipinas, ang siya. Prosesyon ni mga paps. Taas-taas pa ni mga paps. Santa Maria Magdalena mga paps.
Malapit na mahuman mga paps. Okay na mga paps, nilabay na si Maria. Grabe kadagang tao mga paps. So, bye-bye mga paps. So, sulod ako sa balay. Happy to watching mga paps. Dahan salamat sa inyong pagsuporta sa akong YouTube channel. Labi na sa team Angat YouTubers. Sa mga kauban sa team Angat YouTubers, dahan salamat sa inyong pagsuporta.